mo kay sakto pa magpugong karong pabada. Ay, bukan lang kami kay biyan tas kumot. Hindi mo kambiyan motor na ako. Ay, mga mon. Luyo, atas, abanti, anak. Puros na may tanaw ng kamay. Pagsaw, paano dulit tayo? Isa ka kilo mo. Lupin nito sa manok ay. Okay. Good na. Karon mo amigo, kuha na tagmarang kita, tagmarang we. Dala ta pangurok sa manok. Uy, lahi mo ning manok ng luol. Kabir. Wa lagi. Yan, isaka na po na yung marang si Jason mga amigo. Tanawan na itong isaka na yung bataan eh. Danlog yung bigdalan mga amigo. Oo, dagan yun lang yun. Nago? Yun. Nangtahimik na sandaleta. Ah, kuha yun. Nako dyan ba eh? Kanang isa. Guwang na go, dili pa go. Guwang na. Ug mahinog na na. Ah, season dito. Wow, guys. Oh, pia. Kana ay dala na bro. Dala tag marang umakupa niya siyote. Marang right. Apo pa na una yung magikuhaan eh. Mga ginikanan na yun pa na magikuha. Una mo ba? Oh yeah. What's up? Una Georgette. Hoy na guys. Eso. Oh, George. Pangdagan ako pohon. Yes, yo. Oh, para sa tabot. Ah, okay mo to guys. Hawi kayo. Hawi. Hawi na lang George kayo. Kaon Georgette. Guys, babay sa guys sa drive sa mig motor. Bye guys. Brada na may bahada na may kuan, lugsong na may uguan. Area, bahada na may ubos. Bye bye. Dengan salamat. Bye.